Relax mo diha, tanaw sa tagsong bagay kadyot. Ganahan mo gud may mga lalaki magtanaw. Hadukin! Headshot ang ulo. Knockdown si Butakal, tuag, singgitan sa referee. Hapan, 1, 2, 3, unsaman. Muli na ka, bakod ka, unsaman. Nasa ka, David, unsaman. Kaya pa, larga, nasag, larga. Kuli rin, igong referee na unsa. Pero wala, padayon niya pa ng away. Nakita ninyo nga, Tsuy, kaya nag-strategy mo nang gitawag nga, unhi ko, kalima. Grabe hag fighting spirit oy, mura magdi mato tura na sipaan ng liog, padayon yapon arangkada di matupngan bay buak. Sakitas post on ato oy. Sa wala na sayod Thailand din ni muning gitawag nga kickboxing. Sila ang nag-originate ani mo na makita ninyo nga grabe gyud ang unsa na magid yung referee ha oy. Pero asa di mo undang tanawa mo padayon yapon perti ka solid ni statay oy, grabe ka power ba. Na unsa ikuan na siguro na bay. Padayon ng away nangita go pining nara yes you oy. Nipikto na. Sa kay background daning animal, adik-adik man siguro ni. Anang mga tao nga ataya oy, may pag nag-online sabong. Okay, larga na pod sila outro, wa na, hubog na gid ang referee. Ayaw lang gid mo kumpiyansa kay basig magkalit lang nag drunken master ba. Diri makita ninyo nga wa na, luya na sila. Wala na hangin, luya na kay mulihok, mura nagbitiis bayot pero ilabay gyud mo kagring oy, tanawa. Gawa sa ring ang kurimaw oy. Bisipa pag ang ulo, grabe ka brutal oy. Ang tawa kagwanta, nangatawa na lang gud sila gud. Maong gidesisyonan na si referee nga undang kay maot na kay tanawon, push up din siya katulo kay mura may kaya niya. Anang duha ka baksidor nga good game pre, good game pero tanawon paghapak sa ulo dala panimalos naman ito. Og siyempre ang nakadahog diya ang referee gyud, tanawa gud oy. Lisod pod kog dili nga kulang ra na yang sildo pahilot. Isa lang hilom sa mugadyot kay tanawon sa ato stance niya. Piste.